14 katuig ng mang tatuay ang freelance tattoo artist nga si Michelangelo de la Piedra nga tubong Cagayan de Oro City. Sumala niya ang iyang pamilya hilabi na ang iyang inahan, ang iyang inspirasyon aron sudlo ng kalibutan sa pagtato. Usa sab kini sa iyang napili nga trabaho aron mapadayag ang iyang kamahiligon sa arts. Tungod sa iyang kapursigido nga makakat-on sa pagtato, gitun-an gyud niini ang mga pamaagi kung unsaon ang insaktong pagtato sa panit sa tawo. Kay buot niini nga makontento gyud ug dili magmahay ang iyang mga kliyente. Actually, unlike other people, I'm blessed to have my mom. It's because I'm a legitimate child. So, yahong gi-adopt from a very young age gyud until ni grow up ko. So, as normal people, kinahanglan ta man trabaho pero mas nakita gina ko akong passion gid sa art. Mas napaduol ko sa mga lain-lain tao from one place to another. Niabot na ko sa Luzon, then Visayas and Mindanao, gabalik-balik lang ko. Mas lami akong connection sa akong mga na-meet na mga tao kay I've been doing tattoo for them. I mean, sakit gid ang tattoo gid actually pero so far so good. Ang ilang mga smile and reaction after sa tattoo mo gitoy pinakakuha na kayin ko sa kagalingan nga I'm doing good. I'm giving them something that they can have forever nga dili na gid siya mawala and they can also recommend me to other people. Gipaambit ni Michelangelo nga usa sa pinakalisod sa iyang trabaho nga makabuot ang gilauman sa iyang kliyente. Undang ginhawa sab di ay alang kang Michelangelo ang pagtato kay kinahanglan nga sakto ug detalyado nga makuha ang mga disenyo nga gusto sa iyang mga kliyente. Pinakalisod nga being a tattoo artist, pinakalisod siguro is ma-comply nimo ang gusto sa customers kay naturally lain-lain gid ang huna-huna gid sa tao da na uban stricto na kuan so kinahanglan gid nimo nato na siya as an artist nga ato gina siyang ma-comply gid ma-fulfill gid nato na nga 100% accurate gid nga mahatag nato na ang gusto sa atong client kay that's the main reason why they want to have a tattoo gid so dapat gina siya nga mahatag gid nato. Abli sa kritisismo ang una-una ni Michelangelo. Aminado kini nga nakasinati siya nga dunay kliyente nga may question sa iyang hinimo. Hilabi na kaniya itong baguhay pa lamang siya sa iyang napiling karera o trabaho. Vulnerable yung kayo ko anak. Way back, like nag-start ko 14 years before, around mga 3 years to 4, naigipabuhat sa kuha. So, nagpanik ko kay wala pa ko ato nga experience nga design so niyes ko for the sake nga makabalo ko pero which is very wrong to siya na naigipadrawing sa kuha nga nipis na ang gigamit na nga needle is baga so muto nga ni ano siya wala kuya baga lagi ang tattoo lagi kuya so dito rin ko ni admit nga ma'am lisod gid mo handle gid sa pinaka nipis nga needle ma'am so diri ko nga needle mas kampante kay kaya na ko ni siya i-execute nga design. Sulod sa 14 katuig, isip tattoo artist, 16 ka oras ang pinakataas nga session sa pagtato ang nahimo ni Michelangelo ug 3 ka adlaw ang pinakadugay. Pero tulo sab sila ka mga tattoo artist ang nagtinabangay nga matatuan ang ilang usa ka kliyente. Tambag ni Michelangelo sa mga aspiring tattoo artist ug sa ubang artist nga susama niya. Go beyond si imong capacity and ayaw gyud og kaulaw and at the same time you must be open to your client and execute what your client wants. Giauhag ug gidasig ni Michelangelo ang mga nagplano ug gustong magpatato nga kinahanglang huna-hunaon sa makadaghang higayon kung hugot na ba ang desisyon na magpatato. Kay ang tato gigamitan og tinta nga dili na mabura sa panit sa tawo, gawas kung gamitan og modernong teknolohiya. Dili sab kini sama sa drawing nga gigamitan og lapis nga pwedeng irison kung masipyat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.